Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ni ano sa inyong igsuon, Pastor Dalian magapaabot na usab pinaagi sa pulong sa Ginoo. Niningtag na karon mga kaigsuonan magatuon kita sa pulong magbag-o ta dili magbag-o ka. Usahay mga kaigsuonan, wala nato nabantayan ang atong kaugalingon. Gusto na nato nga magbag-o ang ubang tao pero kita sa atong kaugalingon wala ta kabantay kung sa binuhatan nato mga kaigsuonan. Hinumdumi igsoon nga ang pagkakristohanon dili lang sa pulong ug dili lang sa buhat labaw sa tanan sa panghuna-huna usab. Niningtak na karon mga kaigsuonan hinatugutan ko ninyo nga magpahinumdom kanatong tanan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Usahay udaghang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga gusto na nato mga kaigsuonan nga nganong magbag-o ang ubang tawo, nganong ingon ana sa gyapon ng ilang binuhatan. Usahay mo na ang atong panghuna-huna panalimtan nato mga kaigsuonan nga mas daghan daytang nabuhat nga dili maayo kay kanila. Hinaot mga igsoon magpahinumdom ka nato ang libro sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 nag-ingon, busa kay gidawat naman niyo si Kristo nga Ginoo pag kinabuhi kamo diha kaniya. Usay mga kaigsuonan, mas maayo nato ang paglantaw sa sipyat sa ubang tao. Wala ta kabantay sa sipyat sa atong kaugalingon. Hinaot magpahinumdom ninimo igsoon nga dili lang kay sila ang dapat magbag-o kita usab, dapat ang magbag-o sa atong kaugalingon, maghinulsol sa atong mga sala matag adlaw kay mao ni ang mga butang nga supak sa mao ni ang mga butang mga kaigsuonan nga makababag ug mga hinungdan nga dili madungog sa Ginoo atong mga pagampo. Munang igiingon sa Isaiah 59 mga kaigsuonan, 1 ug 2 kun lang tawo nato diha, ang inyong mga kalapasan hinuon maoy na hinungdan nganong dili madungog sa Dios ang inyong mga pagampo. Ninintak na karon mga kaigsuonan, kabantay ka nga usahay dili ka ganahan sa imong isig ka tao kay tungod naay problema sa atong kaugalingon. Ikaw karon nga hinaot samtang imo kining malantaw nga video mga kaigsuonan, magpahinumdom kanimo igsuon nga dili nato panganduyon ang kabag-uhan nila. Ang una natong panganduyon ang kabag-uhan sa atong kaugalingon. Kung maangkon na nato ang kabag-uhan sa atong kaugalingon mga kaigsuonan, diha na makita nato nga maghinay-hinay increase ang ato ang panlantaw sa ubang tao mga kaigsuonan. Tuguti ko nga i-remind ka kung asa ka nagpuyo karon, ang kabaguhan nagsugod sa matag usa nato kapanimala. Itong hinumduman kanunay nga dili yun mahimong tinuod tang Kristohanon kun ang atong mayo lang ta sa pagsulti kulang ta sa buhat. Naot magpahinumdum kanimo kini imong igsuon, Pastor Dalian. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.